Hello guys, di ana pod ang pilingon nga vlogger. So gikan mi nagpractice sa among graduation and then nagkuha na pod mi sa among tuga tungod sa kainit sa panahon niuli dayon ko sa among boarding house tungod sa akong ka-excited nga mo graduate na ako dayong giablihan ang plastic kay karong adlaw ato dayong sukdon ang tuga nga mao ahong suton karong graduation. Tungod sa akong ka-excited ginahan ako makakita sa akong kaugalingon nga magsuot og tuga. Isip usa ka batan-on nga adunay pangandoy sa kinabuhi, lipay na kaayo mi nga makagraduate mi sa college. Bisan pa wala mi kasiguraduhan nga at the end of the day is makasulim ning trabaho. Bahalag layo pa ta sa end point, ang importante layo na sad ta sa starting point. So mao taw guys, ako dayong gisukod ang tuga at tubangan sa samin aron makita ang akong dagway nga puno sa kalipay tungod kay dili lalim ang kinabuhi isip usa ka college student guys. And thankful kaayo ko ni Lord labi na sa akong family, labi na sa akong parents, ni mama ug sa akong ate nga nagpa-eskwela ug sa akong mga igsuon nga supportive kaayo. Thank you kaayo ninyo mga kapatid and also sa mga tao nga nagampo diri kanako nga di ana si Brian nagsuot nagtuga nagsukod-sukod na kay ready na karong June 1 nga mopaso sa stage bisan pag wala tay mga awards guys. Ang importante naatay maayong pamatasan ug naatay maayong relasyon sa atong isig katawo ug naatay relasyon diha sa Ginoo. Kay ang kinabuhi dili lang diri ako tub sa kalibutan kundi hangtod sa kamatayon. So magpadayon tag sukod-sukod sa tuga tubangan sa samin then tan-awon nato atong dagway kung okay na ba bagay ba mosuot sa tuga. Ayo laman pansin na ang puti nga naa sa akong kamot guys tungod kay mauna ang resulta ang nadisgrasya ko during sa paghandle na mo og training sa mga future intern officer nga mopuli na mo nga pagka-officer sa Criminology Department of St. Joseph College, Maasin, Southern Leyte. So mao to guys, nagsuot-suot na dayon ta sa kalo atong gisukod tungod sa kadako sa akong ulo din mao to akong gi-adjustan siya guys. O di ba? Mura na tag si Alden Richard kung magtakilid pero kung magatubang syempre murag si Derek Ramsey. So mao to guys, pilingon rata dihang dapita. So padayon tag sugod-sugod sa kalo no. Tan-awon na to be takilid gamay, takilid ako, sa sibog-sibog gamay, adjust gamay, tan-awon na to kung sakto na ba. So sa mga senior high student nga mo graduate this year, especially sa mga ginahan mo kuha og kurso nga BS Criminology, I encourage you all guys to enroll in St. Joseph College at Maasin City, Southern Leyte. Makatawas ko sa akong kagalingon diri dapita ho tanawa murag naihala sa tuga. Ingani ka excited guys, ingani ka anindot sa feeling once nga mo graduate na katungod kay dili lalim ang kinabuhi sa college. So sukod lamang atong purpose karon ato na siyang hipuson tungod kay ato na ning iuli sa atong balay, ato kining padawnihan, palabahan sa atong ginikanan ug ato kining paplansyahan. Kay kung ako ang moplansya nini for sure sunog ang tanan pati ang tuga ug makabayan pa ta sa eskwelahan inigbalik na to nini. Dili ra ba barato ang tuga karon mao nang magamping ta ug dili ko magpaalig-alig og plansya nini kay dili jud ko ka mao magplansya guys. So sa mga ginikanan diha nga adunay student nga mo graduate matik aduna may daghang plansyahonon karon. So suportahin na lang ninyo ang inyong mga anak labi na sa akong parents no nga kamao gayud siya mo plansya. So mao to guys, human naman tag sukod higda dayon ta sa atong higdaanan nato sa isabit ang tuga parang safety kay naara ba ta iro. So human naman kog sukod mao to imnan kadali og tubig then nagsamok-samok dayon ang akong iro kay nakabalo naman siya nga human ako sa akong gibuhat matik samok-samok na pud ang iro naho. So kini akong iro guys Bisaya lang ni, wala na siya hybrid, babae ni siya. And then wala sin ni siya ikoto guys kay everyday ni akong gisudlayan, gisabunan, shampoohan. Humot ni siya kanunay then mutapad sad ni sa nako kung matulog ko. So mao to guys, higdaan na to ginagmay para makarelax na putatong lawas tungod sa kainit sa panahon sa gawas. Usahay muuwan mo pinakalit mao nang sa pasensya kayo sa akong tingog nga mura giubo kayo for almost 3 days na akong giubo og isip-on guys mo nang ang akong tingog murag pagaw-pagaw gamay. So ingana ka hilig og duwa ang akong iro, ginahan siya kuguson, ginahan siya lambingon. So mura ra po na siya tao, mura ra po na sa imong uyab nga ginahan ang lambingon gitik-gitikon. Di ba? Ingana ka pinangga ang akong iro napasigdaanan. So sa mga students, sa mga college student nga mo graduate, congratulations daan. Thank you for watching and see you in my next video.